You to love and treat others and kindness. So makatabang kanimo sa paghigugma o pagtratar sa uban nga adunay kaayo. So ang bersikulo sa Biblia nga kuhaa ang tanan nga kapaitan, kaligot-got ug kasuko, pag-agaw uban ang matag dagway sa pagka madinaoton ug pagka mapination sa usag-usa. Ingon nga gipasaylo ka sa usag-usa nga makita sa Episo 4:31 ngadto 32. Ta sa ayaw na og sige hisgot mahitungod sa mga kaligot-got aron ang pagkalimot kini sa imo gitugot. Don't keep talking about the grudge so that you can forget them. Ang importante ang dili pagsulti bahin sa pagdumot, makatabang sa pagkalimot kanila kung magpadayon ka sa masakit nga mga panumduman. Ipakaon ra nimo ang kasuko ug pag-ayo sa imong kasing-kasing ug magpadayon sa pagpakitag kalinaw. Meaning is sakit sa pagtintal apan mahimo ra nako nga tawagan ang Ginoo tungod kay nangandoy ako sa langit. So it's painful to paint, but I can only call on the Lord because I long for heaven. So brothers and sisters, mao to ang meaning sa is nga rin na pud ta